Ay, salamat na ana si Sindoy. Unya, unsa may toyo? Ha? Nadyo kay toyo ba? Gutom manggodoy oy. Ay, nako ni mo, Boknoy. Magkaon day kag imo diha. May daladala na ko ng kaldiro. Unsa man na imong trabaho, eh. Kaon! Gusto ka, mukaon. Gutom, di. Kaon jud kayo. Snack manggod akong gusto doy ba? Pagka-ambisyosohan na lang ni si Boknoy. Ambot lang. Asa man ni naliwat ning tawhanahan ni oy. No? Pamati jud kaayo ba? Pastilan. Unsa man jud doy? Pakaunon ko nimo o dili? Oh, dara, kuan ni. Kaning turon. Kining basta maruya. Sakop ni siya sa maruya. Saging kamuti. Sari-sari ni. Lamlama nig maayo. Unsa man na imuha doy? Pakaon ka o dili? Dali na, Buknoy. Magkaon na tag saging, Buknoy, maruya kay basig mahilak na ka ba? Di ka makakaon. Snack, no? Ay, laghilak good. Ayaw gara-gara doy. Gani. Sorry, Buknoy. Meanwhile, Huma nakakaon doy. Wala pa, oy. Wala pa ko magkaon, oy. Ano naman jay? Abi nakukuman na ka nagkaon. Nahilom na manggo ka. Buknoy, Unsa man? na ako'y ipangutana ba? Ayaw ka suko, ha? Unsa man din imong pangutana? Muto o baka ka, Buknoy, no? Kining kuan ba? Kinsa may maguwang na tong duha, be? Ikaw alang-alang ako. Ikaw, oy! Bisan pag pangutan-o na to na imong mga silingan diha. Ikaw jud ang magulang kaysa ako. Tino ko na, pangutan-on pa na nato diha sa kuan, gawas. Pag sure binuang naman na imuha. Ikaw gani ang magulang sa ako. Magulang lagi ka. Ing nakog bakakon. Sultihan ta ka kung nganong ikaw mo ay magulang nako. Na! Maran! Unsa naman pod na imong kabuang doy oy. Ing ini ni. Maunang ikaw ang magulang nako kay tanawar gud na imong buhok oh. Daghan man kag buhok. No. Tuo na ka. Niya ako kay wa pa man ko matugki og buhok jud. Bag-o pa ko nahimugso. Bag-o pa ko nahimugso gikan sa sabakan sa akong inahan. Bago. Tinuod ni ba? Ha? Wa pa gani ko ngipon tan-awa oh. Wa pa ko ngipon oh. Tuo na ka. Sana all. Ay, ambot na lang nimo Sindoy oy. Unsa na pod na imong kabuang? yari ka! Ginagawa mo.